Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. 20 anyos nga estudyante patay human gipusil sa Barangay Caneri sa Banwa sa Polomolo. Patay ang usa ka 20 anyos nga estudyante human gipusil sa wala mailhing kriminal pasado alas 12:30 sa kaadlawon kagahapon sa Sabado sa Purok Pag-asa sa Barangay Caneri site sa Banwa sa Polomolo, probinsya sa South Cotabato. Iila ang biktima nga si Don Henley Alce Calulo, residente sa 6th Road Salada Subdivision sa Maong Barangay. Sa investigasyon sa kapulisan, sakay ang biktima sa iyang XRM 125 nga motorsiklo samtang nagpadulong sa dalan dihang kalit siyang gipusil sa mga sospek nga hangtod karon wala pa mailhi. Nakaangkon og daghang samad sa pinusilan sa nagkalaing-laing parte sa lawas ang biktima o gidala pa sa ospital apan gitiklarang patay. Padayon karon ang investigasyon sa Polomolo Municipal Police Station, lakip na ang pagsuta sa mga CCTV sa lugar aron mailhan ang mga sospek. Samtang nanawagan og hustisya ang pamilya sa namatay. Samtang pinay nga biktima nga mitaliwan sa missile attack sa Israel, miabot na dinhi sa Pilipinas. Miabot na dinhi sa Pilipinas ang patayng lawas sa 29 anyos nga pinay nga namatay sa missile attack sa Haifa, Israel, sumala sa kumpirmasyon sa Department of Foreign Affairs o kon DFA. Giila ang biktima nga si Lucille Jean Gershovich nga gihayas na karon sa iyang pamilya human mauli sa nasod. Matod sa DFA, itabangan sa gobyerno na pinaagi sa Philippine Embassy sa Tel Aviv ug sa Office of the Undersecretary for Migrant Affairs ang pamilya sa biktima. Laki pag-facilitate sa repatriation sa iyang lawas pauli sa Pilipinas hangtod sa Lanao del Norte. Si Gershovich, usa sa mga napatay sa missile strike na niigo sa residential area sa Haifa niadtong Abril 5, diin nadamay usab ang iyang bana nga Israeli o mga ugangan nga atol nga nagpadaging tensyon tali sa Iran ug Israel nga giapilan sa Estados Unidos. Padayon na paghatag og suporta sa gobyerno sa naulilang pamilya sa biktima. Atangi ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.